Gamit kayo ang silhiglanot sa pagpanglimpyo apan apektado kayo ang mga tao nga nanginabuhi isip tighimo gamit tawag sa ilang trabaho nga labal-lanot. Sayra nato kung giunsa nila sa pagsugakod sa krisis mugna ning pandemya. Aniya ang report. Dili sa Barangay Paknaan nahimutang ang hanapan nga luwang sa dagat nga susama sa fish pond apan inay isda mga pinutol nga palwa sa buli ang gipanghumol. Kini ang proseso sa pagpalata sa materyales sulod sa 30 ka adlaw aron maggamit sa paghimo og silhiglanot. Sa itom og baho nga tubig tungod sa hinumulan nga buli nga maoy ilang palupaluhon sama sa naglaba aron magkuha ang lanot sa buli. Matud ni Jose Elvis Inisito nga apektado ang ilang panginabuhi sukad nag-lockdown kay dili naman makasulod ang ilang mga suki ug maglisod usab sila sa paggawas. Apan wa sila mawad-ig paglaom hangtod nga nakalabang sila sa kalisdanan, determinasyon ug ang padayon nga paglaom ang ilahang gihuptan. Apektahan gyud sir kay hinay kay palit sa lanot ang diri kay ugngan man ako gud ang manglabaw og lanot gud. Kay muhuman man sila tag 50. Tag 50, 30 nya muhuman sila ro tag 20 na lang. 20 niya ang suhol sa kadabangan inana tag 10. Si Manang Filipa miangkon nga nag-aginod ang ilang panginabuhi tungod sa kabarato sa presyo sa silhig apan wa say mahimo sanglit ang ubang mga mangangkatay sa ilahang silhig naglisod man usab busa napugo siya sa paghatag sa naandan nga presyo. Muna sad sir oy, mubangon og kadlawon. Mo taon ni akong gipa-eskwela sa akong mga anak. Ang mga silhig nga nahimo sa labas sa lanot gidisplay na usab sa mga tindahan sa daplin sa kalsada sa Barangay Paknaan. Sama sa silhig, inanay nilang mahawanan ang masagbot nga nag-ali sa ilang agianan alang sa gitinguha nilang maayo nga pagkabutang. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.